Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM? Amon usab kamong pagadapiton sa pagmamatib sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. Og kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nagapagpaluna na kamustag-stag sa niyong mga lingkuranan. Uban usab sa tag-stag sa mga reduces aron sa ingon ni ana mo inyong magamit inihayo na karon sa pagtuon sa mga maturan nga among igapagpadangap diha kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagbasahon kan dali aron supako na Biblia. O kining tulumanon mabati niyo sa Power Radio magsugod kita alas 7 mulungtan hangtod sa alas 8 sa gabion o sa Waikurat Radio FM Balingasag mabati magsugod alas 8 mulungtan hangtod sa alas 9 sa gabion o sa Radio Ultra mabati magsugod alas 10 mulungtan hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o sa RPN DXKO mabati usab magsugod ka na alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kapunon og dinhi sa Visayas o sa Visayas ug sa Mindanao adunay 26 ka mga radio station din na naa ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhi higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron ang mahiato dia kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta sab ko mga kagilanog kay igsunan kani sa mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mo sa magiguban kaninyo nining takna alang sa pudangat sa kamaturan. O karon upayla pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan o kaigsunan kani sabi ninyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Chan Maturan ng Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamaturan ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta kaninyo mga kagilanog igsunan kini sab si Brother Romira Macamos. Tambayon sa karon pagatuon kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa para sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga galaan mga igsunan inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga mag-usama magiguban ni tagna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermenes Macarayo sa pagisgot sa tito. Dinhi higayon na karon mga kaigalaan ang atong ug mga kaigsunan atong pagisgutan mao ang kabahin mahitungod sa atong buluhaton nga pagwali sa dapit sa Espiritu Santo labi na niining makuyaw nga dagan sa panahon. Tungod kay anaa kita san pa man ang mga tilimadon ang mga ilahanan nga gitagna sa Biblia na ana og gipasidaan-daan nga nagasulat. Unay giingon kadaghan nga namong gisitar diri nga sitas sa nakasulat sa Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Gilatid na sa balaang kasulatan din ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Jezreel? Niyang prueba na Brad Macarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19 giingon karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga nailalom sa kasuguan aron ang matag-usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Kana ang nalatid nga gibadlit nga naa sa nakasulat sa Biblia. Kung gibutangan magtulpok kung asa man kutob ang dagan sa panahon din ipatuman sa Dios ang paghukom mudangat gyud ta diha. Walay pagasayloan sa mga nakasulat sa Biblia ang tanan matuman. Ang tanan moatubang sa paghukom sa Dios matarong og dautan unsay prueba ni ana Brad Romy. Ato lang sa Brad Macarayo kini kasulat sa Ezekiel sa kapitulo 3 bersikulo 17. Anak sa tao, gihimo ko ikaw nga magbalantay sa alang sa balay. Palihog ko pagbasa ang nabasa nimo ang nakasulat man sa Ezekiel. Ang Ecclesiastes 3 bersikulo 17 palihog pagbasa. 3:17 sa Ecclesiastes. Ang gibasa mo Ezekiel man 3:17. Ang imong na sige palihog pagbasa Brad Romy. O ingon na nini ang nasitar nimo nga sitas. Ako maingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios magahukom sa matarong og sa dautan kaya aduna pa ipanahon alang sa tagsa-tagsa katuyo og alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Sa nakasulat sa balaang kasulatan mo ni prueba matarong og dautan hukman sa Dios. Munay nakasulat sa balaang kasulatan matarong og dautan hukman sa Dios. Busa ang tanan matarong ka man, dautan ka man, ang matarong dili exempted pag abot anang panahon na.
Paghukom sa Dios sa kalibutan, mailalom gyud ang tanan. Matarong og dautan, makaagi ni anang paghukom nga gisulat na daan sa Biblia. Munang giingon nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat sa tao, bisan pa ang buhat nga tinago o ang tanan nga mga binuhatan sa tao pagadadon sa paghukom. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba ni ana Brad Macarayo ato lang basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 3 ug 14. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Ang paghukom sa Dios, mao nang pagadadon niya ang tagsa-tagsa ka mga binuhatan sa tao, matarong og dautan. Matarong nga buhat nagyapon sa paghukom, mailalom. Dautan nga buhat na nagsamot. Kanang paghukom mo nang giingon katapusan sa tanang butang. Mo nang gibasa ni Brad Jisrael, ni Brad Jiggy karon nga sitas sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 14. Karon, pag-abot niya ng adlaw sa paghukom, bisan pa ang mga buhat tinago. Gitago-tago nga buhat, maidayag pag-abot sa adlaw sa paghukom, kay walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Unsay prueba ni ana Brad Jan? Ang prueba Brad Macarayo, ato ang basahon diri sa Lucas 12 ay sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 2. Walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Kana mo'y prueba nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, tago man nga buhat, may dayag yapon na pag-abot na sa adlaw sa paghukom. Ingon ni ana ang plastar nga gilatid na daan sa nakasulat sa Biblia pag maghisguta sa adlaw sa paghukom. Mao na nga kung nagbuhat tas pagkamatarong, padayon ta sa atong panaw sa pagbuhat sa pagkamatarong hangtod sa katapusan. Kay ang tanan mutindog ragyapon ka sa katapusan sa imong bahin. Kung matarong ka, mutindog ka sa katapusan sa imong bahin nga ikaw matarong nga nagbuhat. Ikaw naglakaw uban sa kabalauran sa Dios. Pero og naglakaw ka sa pagsupak sa kabalauran sa Dios o sa pagbuhat sa dautan, mutindog mubarog manggid gihapon ka, kay moabot man ka sa katapusan gihapon ni anang kapanahunan nga maong adlaw sa paghukom aron dawaton ang sibo sa atong binuhatan. Munay nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba Brad Macarayo? Basahan na to nakasulat sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 13. Apan padayon ka sa imong panaw hangtod sa maabot ang katapusan, kay ikaw mapahulay og mutindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan nga mga adlaw. Munang nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw nga mupadayon ta sa atong panaw hangtod nga moabot ang katapusan. Munay giingon diya sa nakasulat sa Biblia, kung kita nagbuhat sa pagkamatarong, kung nagpaabot ta sa adlaw sa paghukom tungod kay kana mopadulong man gyud ta diha. Munay giingon sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13, apan na mulahutay hangtod sa katapusan maluas. Kanara, lahutayan na to hangtod moabot ang adlaw nga gitagal sa Dios nga ipailalom na ang kalibutan sa paghukom, matarong og dautan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung magisgot tag paghukom, pang universal nga hukom, universal nga hukom, tibuok kalibutan nga paghukom. Pila ka hugna? Duha. Asa ang una nga paghukom nga nasinati nga grabe ang mga tao ni atong panahona, walay nangabilin sa wala pilia sa Dios, sa dili tao sa Dios, gawas lang sa gipili sa Dios nga tao sa Dios. Kinsa? Sinuwi. Din ang kalibutan sa unang kapanahunan gipailalom sa paghukom. Pabor ko na ang Biblia, basahon ko ang Henesis kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 7. Hihatag ko na lang ni sa kaubang ministro pagbasa. Paliyaw pagbasa Brad Jisrael. Agig example nga sa panahon sa una giplanuhan sa Dios tungod sa pagkadautan sa mga tao ni atong panahona. Sa wala pa ang lunop, giplanuhan niya nga ang tanang mga nia sa ibabaw sa naong sayuta nga may gininhawa pagapuuhon sa Dios. Naaba sa Biblia. Na Brad Macarayo, atong basahon diri sa sumala sa gisitar mga sitas gingon,
ug kini nakapabasol kang yuba nga gibuhat niyang tawo sa yuta ug nakapasubo sa iyang kasing-kasing. Ug miingon si yuba, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tawo nga akong gibuhat sukad sa tawo hangtod sa mga mananap ug hantod sa mga butang nga nagakamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Nagbasol ang Dios nganong gibuhat niya ang tao nga nagbuhat sa pagkadautan. Naamas Ecclesiastes City versikulo 29 nga ang tao gibuhat nga matarong sa Dios, pero ang tao lang mao'y nangitagdaghang mga paglalang. Sa diha nga dautan na ang buhat sa mga tao, nagplano ang Dios nga laglagon niya ang tanang mga tao, ang mga butangan niya sa ibabaw sa naong sayuta. Ngayang gibuhat. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Unya katong plano niyang paglaglag sa bag-ong tugon to pagisgot na ni Pablo, mao man tong paghukom. Unsay prueba ni ana nga katong paglaglag sa kalibutan, mao to siya ang gitawag panahon sa lunop. Gitawag to siya Brad Rumi og hukom sa Dios. Ato lang basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Hebreanon sa iyang kapitulo 11, bersikulo 7. Tungod sa pagtuo si Noe napasidanaan siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot o siya na himong manununod sa pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo. Munay giingon namo, asa ang una nga paghukom tibuok kalibutan? Pang universal ba nga hukom? Asa? Panahon ni Noe. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngadtong panahon na nga gipailalom na ang kalibutan sa paghukom. Si Noe nakaplagan sa Dios. Nga iyang napili si Noe din gipabuhat sa arka ni adtong panahon na aron ang tao mga luwas. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat diya sa Hebrewhanon para sa iyang pamilya o sa iyang kaugalingon. Pero sa makadaghan mo pagtuon sa unang ikaduhang Pedro 3 versikulo 5, nagwali si Noe. Pero wala mo tuo ang mga tao sa dihang nagwali si Noe sa unang Pedro 3 versikulo 20, 2 versikulo 20. Kana maong nangalaglag sila, 8 ra sila ang naluwas diha sa sulod sa arka niadtong panahon na. Unsay gibuhat sa mga tao sa unang panahon? Pag si Noe musulti na bahin sa kaluwasan, nga mao ang arka og isulti na niya nga ayaw mo kumpiyansa kay dunay hukom nga buhaton sa Dios kalibutan, laglagon ang tanang mga niya sa ibabaw sa naong sayuta nga may gininhawa. Wala nagpatalinghog ang tao. Gibuhat nila kutob silang mahuna-hunaan. Unsay ilang buhaton nila. Gusto sila mga sawa, mamana sila, kaon sila, inom sila. Bisan naman lang ang pag-inom nga bawal na sa Dios, alagi inom nila. Bisan naman pagkaon nga gibawal sa Dios, kauno nila. Pero hangtod pag-abot sa lunop unsay nahitabo, gipang-anod silang tanan. Unsay prueba ni ana nga pag-abot sa lunop, gipang-anod silang tanan, Brajigi. Ang puriba ni anak Brad Macarayo, to lang basahon ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 36 to 39. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tawo. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon ug na nag-inom ug na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw nga sa pagsulod ni Noe sa arka, ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan. Maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tawo. Kana ang prueba nga sa panahon si Noe nagsigigwali ang Dios, naghatag nag-instruksyon asa ang kaluwasan. Unsaon nga ang tao masalbar ka panaos lunop nga iyang ibubo diri ang iyang kapungot sa ibabaw sa naong sa yuta, ginamit ang tubig nga maoy ipalunop niya. Mo ipalapaw niya sa tanang yuta dinhi sa atong gipuyaan. Unsay nahitabo? Gilaglag silang tanan. Gawas lang sa nakasulod sa arka nga mao si Noe ug ang iyang pamilya nianang panahon na. Kay maura man ang mitagad sa pahisidaan sa Dios o sa instruction sa Dios. Unsay buhaton o unsaon niya pagluwas ang iyang kaugalingon. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mabantayan ba ang adlaw sa paghukom? Dili. Maingon sa mga adlaw ni Noe.
Nganong gipanag-ingon sa mga adlaw ni Noe? Tungod kay niadtong panahon na wa sila na malando nga anang adlaw moabot ang lunok. Kay kon pananglitan nakahibalo sila o gipamalandungan pa nila nakasulod na unta sila sa arka. Pero kay wala man puno sa pagpabayan-bayan. Wala ibutang sa ilang hunahuna bisag nagkabati sila kun gisultihan silang Noe ay kung igna sa siging wali ni Noe ang iyang giwalihan iyarang mga anak. Ang iyang giwalihan iyarang asawa. Giwalihan gito niya kutob sa iyang maatubang. Pero nganong sila lang ang gi-record sa Biblia na luwas. Kaysa nasultihan ni Noe, nagpalingog-lingog sa ilang idulungog. Makita na nato ba ang sistema? Magwawali ka, ay kung igna, ang iyong pagkamagwali, dili nimo isulti ang pagkamagwali, di nimo buhaton diha sa tao nga imong ikatubang. Labi nas mga tao mangutana kanimo. Ay kung igna, walay nangutana ni Noe, ngano nagbuhat ka mag-arka? Dayag-dayag nga pagbuhat sa arka na. Ay kung igna, walay mga tao nga naglantaw ato. Ayaw igna nga walay mga tao nga nangutana unsay purpose man Noe, panagat ba nimo na? Nadaw be kay di man para panagatay to. Ang gibuhat nga arka kay ang giingon ang instruction sa Dios para pagluwas man na nimo sa imong pamilya nimo ug sa imong asawa ug sa imong mga anak ug sa imong pamilya. Sa ato pa naibalo ang mga tao adto nga naistoryahan ni Noe ug nakakita sa arka din gibuhat panahon nga gipaabot pa ang hukom nga mao to ang lunop sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Diha ra ba kutob? Dili. Kanang giingon ni sa atong Hesus Kristo, maingon sa mga adlaw ni Noe, doon na napoy muabot, unsa may muabot, lain na pong paghukom. Asa man ang paghukuma? Hukom gihapon. Nga plano sa Dios nga puuhon ang tanang mga tao nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta. Nga nagkasala. Nya, unsay prueba? Nya, dunay palaabuton nga dakong kasakitan og kini mapruibahan tana nga lain na pud na nga paghukom. Dili na pud na pareha sa lunop. Unsay prueba bradyan? Ang prueba na Brad Makarayo. Ito ang masahon diri sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 21. Kay unyag moabot ang dakong kasakitan nga ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon. Ug dili na gayud mahitabo pa. Tinaw, prueba nga dunay dakong kasakitan. Ang dakong kasakitan nga moabot wala pa nahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kana ang atong nabasa sa Biblia pero mahitabo na dili na pud na mahitabo pag-usab. Natanawa kon pananglitan kutob ra dito. Mao na ang paghukom wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Muabot matud pas atong Ginoong Kristo. Una ang lunop. Usa ni abot ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Pero pag abot ni Kristo di nakigistorya siya o gitudluan niya iyang mga tinunan. Muabot ang dakong kasakitan ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Sa ato pa dili na gyud po ni lunop. Kay nahitabo namang lunop. Sa ato pa lain na po ning palaabuton nga dakong kasakitan na po nga atubangon sa tao. Kana mo'y giingon sa Mateo 5:18, walay pagasayloan ug kini dili pagasayloan, kini nga gikudlit gibutang ang tulpok, matuman gyud ni. Dili gyud ni mapalpak. Muabot gina nga ang tanang mga tao maatubang mailalom sa paghukom sa Dios sa tibuok kalibutan. Nga hukman sa Dios. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay mga ilhanan nga gihatag sa Dios samtang nagpaabot mataana ni anang dakong kasakitan, dunay mga ilhanan. Dunay timailhan nga kana nagpadulong na ta og hapit na. Unsay mga ilhanan nga gihatag sa Biblia, Brad Lloyd, og ang naghatag di ana mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Makadungog kitag may tungod sa gubat Brad Makarayo, linog og uban pang mga kasakit. Basahan na to ang prueba di sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 6 lapos ngadto sa 8. Giingon kana sa pagpahayag. Og makadungog kamo mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gyud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan, kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkananlaing mga dapit. Kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. Dunay sinugdanan sa mga kasakit. Kung kasakit man sa hingtungdan, butang ta pananglitan, i-search nato sa YouTube, sa Facebook. Makita nato diha mga panghitabo kung i-search nimo ang tsunami,
mugawas tong sa Japan, mugawas tong uban nga mga naay tsunami bisan patong sa dekada 70 katong 1976 katong tsunami sa Pagadian. Naagyapon. Makita nimo kung adto ka sa mga linog, mugawas gyapon. Ug adto ka sa mga panghitabo gubat-gubat o naa manggawas. Rusya ug Ukraine. Ug ang uban nga nangagi nga nason nagubat nasod nag-inkwentro. Gubat-gubat. Naa nakita nato. Busa ingon ana nga sistema. Kana maulay sinugdanan. Kung kana nahitabo man sa ingtungdan pananglitan sa Ukraine, dili lalim ang nahitabo sa Ukraine, binakbakay sa Rusya. Kung gibati nila ang dili lalim nga nahitabo sa ilang nasod, do na pagay dili lalim unsa man ang dakong kasakitan kanang giingon gyud ba nga tibuok kalibutan mailalom na sa dakong kasakitan nga moabot. Mao na siya nga sistema. Kanang mga nangabati na to na sa television o sa radio station, bisan pa sa mga banta-banta sa giingon nga mao nang giilogan nga Spratly Island, nga sistema na mana sa bala ang kasulatan nga sa Biblia nga bisan pagani nga kun dunay butang gani nga gusto nga kuhaon o ilogon, ang uban gani musangko pa man gani o ipaagi pa man gani sa gubat o pagpakig-away. Daan na nagsulti si Apostol Santiago sa iyang pagpahayag sa nakasulat sa balaang kasulatan nga dunay uban nga dili mahatag ang ilang gusto ay musangko sa pagpakig-away niya atong pagabasahon sa nakasulat sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa versikulo 2 giingon, unsa may makaingon sa mga gubat ug unsa may makaingon sa mga panag-away, diha kaninyo dili ba mauman ang inyong mga pangibog nga sa kanunay nagpakigubat nga anaa sa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas, adunay mga butang nga inyong tinguhaon apan dili ninyo kini mabatunan, busa mo patay kamog mga tao ug adunay ubang ug dunay butang nga giingon nga mupatay kamog mga tao kun dunay butang nga ilahang gusto nila nga gikaibgan nila nga butang, adunay mga butang nga inyong tingon apan dili ninyo kini mabatunan, balikan ta, busa mupatay kamog mga tao ug adunay mga butang nga inyong kaibgan apan dili ninyo kini maangkon, busa kamo muaway ug makigubat ug makigubat kamo, wala manag pakabaton tungod kay kamo wala man mangayo mga muyo. Busa sa nakasulat sa Biblia matinaw nga adunay mga tao nga dunay gitinguha ug ang uban ipasikad sa pag-away. Dunay mga bikil-bikil, dunay mga away-away, gubat-gubat o dunay hinungdan ingon ana nga sistema. So ang sistema karon nga bisan manggawas sa Facebook o sa YouTube, dili nato ikabutang sa pakabaliwala lang. Ato gyang mapamalandungan ang nahitabo sa panahon ni Noe. Kay muatubang mangyuta. Muatubang gitaanang nangakita nato. Nga bisan naman lang sa paglantaw nato og mahitabo, aninaw nato ang nahitabo sa Ukraine ug sa Rusya, unsay nahitabo. Ingon ana nga sistema. Busa dili nato ka kumpiyansahan ang atong kaugalingon. Busa ingon ni ana ang mga ministro sa PBCM kanunay nagpahibalo sa ngalan nga naa ang stand namo sa pagpamatuod sa Espiritu Santo. Aron pag-abot sa tukmang panahon wala nami tulubagon sa among mga buluhaton isip kami mga ministro. Gikapahibalo na namo sa ere ang dagan sa panahon ug ang kasiguruhan o kaluwasan sa tao. Asa dapita nga husto nga pagpangalagad. Ingon ana ra nga sistema. Karon munay giingon nga ang atoa mo nang manggawas ang mga balita nga mga makuyaw sa prueba ni ana Brad Rumi. Ang prueba na na Brad Magrayo atong basahon ni Isaias yung kapitulo 28 bersikulo 19. Sa masubsob kini moagi kini maoy mukuha kaninyo kay
sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabi ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa mga pagsabot sa balita. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan mo nang dunay mga balita nga manggawas, mo na nga makuyaw sa buntag, sa pag-abli nimo sa radyo, mag-abli ka sa TV, makita nimo ang balita, mga dugoon nga mga panghitabo. O ingon ana nga sistema. O dili man na malikayan kay mao man ay gilatid sa balaang kasulatan. Wala pa'y telebisyon sa unang panahon, wala pa'y radio station gisulat na daan. Nga moabot ang panahon nga dunay mga panghitabo sa gabi, mulabay ug sa buntag ang ato diha naas kalisang sa pagsabot sa balita. Nanara nga sistema. Daan na nang gisulti daan. Sa wala pa ang mga telebisyon, wala pa ang radio station, wala pa Facebook, wala pa YouTube. Na gisulat na daan sa Biblia ingon ana ang sistema. Pero luyo ni anang tanan nga adunay dakong kasakitan. Unsay plano sa Dios? Wala ba'y plano ang Dios? Dunay plano ang Dios. Kay ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao maluwas unsay prueba ni ana Brajigi. Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato lang basahon ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kini maoy maayo og pagkakahimutan sa panan-aw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kana ang tinguha sa Dios. Mga luwas ang tanang mga tao, ikaduha makabot ang kamatuoran sa atong nabasa sa Biblia. Dunay gusto sa Dios nga ipakabot sa tao. Unsa man ang kamatuoran. Sa nakasulat sa balaang kasulatan og maluwas ang tao. Ingon ana nga sistema. Bitan-aon ta sa balaang kasulatan. Hain ba nang gusto sa Dios nga mahibaluan sa tao, makabuot sa tao ang kamatuoran. Hain ang kamatuoran na. Hain ang kaluwasan. Naa sa gikayusahan sa amahan o sa anak nga ang ilang panaghiusa naa sa Espiritu Santo unsay prueba ni anak Brad Israel. Niyang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa Biblia ang Kristanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot giingon sa pagpahayag. Buot mo hatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siya mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, nahiusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Sa unsa sila nagkahiusa? Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Tungod kay duna may dakong kasakitan nga gisulti ang atong Ginoong Kristo, duna pod siya gisulti nga kaluwasan. Asa man naas man luluwas nga mao ang Espiritu Santo nga gikayusahan sa amahan ug sa anak, nga ang Espiritu Santo gipaila ni Kristo nga manluluwas unsay prueba ni anak Brad Jan. Ang prueba na Brad Makarayo ato rang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. He will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world will not receive Him because they can't see Him or know Him. But you know Him intimately because He remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa, sa Cebuano nga paghubad Brad Makarayo, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Mo nang giingon nga ang tinguha sa Dios manluwas ang tao ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Asa mang kahibalo sa pagkabot sa kamatuoran, mao ning among gipahibalo karon sa pagwali na mo nga kun doon na may dakong kasakitan, doon na po'y manluluwas nga gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Jesucristo. Dili mga ministro sa PBCM, igo lang may nagbasa ana. Ang atong Ginoong Jesucristo mo'y nagsulti nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan o ang Espiritu Santo manluluwas sa atong nabasa sa Biblia. Kamatuoran ang Espiritu Santo. Busa kung doon na may tinguha sa Dios nga maluwas sa unang Timoteo 2:3 ug 4 nga ang tanang mga tao mga luwas ug makakabot sa kahibalo sa kamatuoran, kahibalo sa kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo. Diin ang Espiritu Santo mao ang kapuli sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ang prueba na Brad Makarayo din atong pagbasahon sa
Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako ninyo. Apan kun magkagikan nako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Matinaw nga ang Espiritu Santo mo ay mutudlo sa tanang mga butang. O na, gipadala siya nga manluluwas. Kung doon na may dakong kasakitan paningkamuti, nga nakahibalo ka na, nga doon ay manluluwas nga gipadala nga maong Espiritu Santo din sa kalibutan. Kinsa siya? Motong gibasa ni Brad Jan kaganiha, Espiritu Santo sa kamatuoran nga manluluwas. Kung may dakong kasakitan nga palabuton, doon na po'y muabot nga manluluwas. Kinsa ang gipaila sa atong Ginoong Kristo? Ang Espiritu Santo. Nagkahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Kinsay nagsulti nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan? Ang atong Ginoong Kristo. Kinsay magpadala? Ang amahan. Nganong padadaan ng kalibutan ug manluluwas tungod kay dunay dakong kasakitan nga moabot dinhi sa kalibutan. Kana ang atong nabasa. Gibali-bali tanana sa pasabot. Muna giingon na wa nay tulubagon ang mga ministro sa PBCM inig abot sa tukmang panahon. Kami lang ang nagdrive ni anang doktrina. Dinhi lang sa PBCM nimo mabati na nga doktrina. Ingon ana nga sistema. Bunga sa pagtudlo ni Master dinhi kanamo nga mga ministro sa PBCM. Ha? Ingon ana nga plastada. Karon tan-awon ta. Sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang ug mopahinumdom sa tanan nga gisultis atong Ginoong Kristo. Mauna nga ang kalibutan mailalom sa hukom, muatubang sa dakong kasakitan nga maong paghukom, ug ang kalibutan gipadadaan ug manluluwas nga maong Espiritu Santo, depende na sa Dios kung kinsa ang iyang luwason inig abot na sa tukmang panahon. Basta ang amo nga gibutyag diri sa iri, kung kinsa ang makasiguro kadto ang naa sa timbre sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Lloyd. Ano ang prueba, Brad Macarayo? Basahan na to ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, kung basahon nas Biblia ang Katoliko, ayaw ninyo pagsakita o pagsuba ang Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo maoy patik o garantiya nga luwason kamo sa Dios sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa mao na ang prueba nga ang Espiritu Santo timbre o patik unsang patika patik sa Espiritu Santo alang sa katubsanan ug alang sa kaluwasan sa mga tao. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, paningkamuti lang yon nga nakaambit ka sa timbre sa Espiritu Santo. Unsaon pag-ambit ang timbre sa Espiritu Santo para nga maluwas pag-abot sa adlaw sa dakong kasakitan, pag-abot sa adlaw sa paghukom? Nas Efeso. Unsay giingon ni apostol nga si Pablo, Brad G.G. nga ang tao makaambit ka sa patik o timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan ug alang sa kaluwasan. Ato lang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, timbre di ay sa Espiritu Santo, makaambit ka sa timbre sa Espiritu Santo pinaagis maayong balita. Maayong balita alang sa kaluwasan. Muna'y gibasa sa kaubang ministro. Karon tan-awon ta, Brad Rome. Unsa bang matanga sa maayong balita? Nga pinaagi ni anang maayong balita, makaambit ka sa timbre sa Espiritu Santo pagmudawat ka alang sa kaluwasan nga maayong balita. Unsang matangas maayong balita? Wali gyud kana nga Espiritu Santo, Brad Macarayo, ato gid kana mapribahan dinhi sa nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butangan niini ang mga manulunda ng andoy sa pagsudong.
Kinsay katumanan Brad Rumi sa way ko kaulaw nga katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Ang katumanan niya na Brad Macarayo, kita kini nga mga ministro sa pagtulong PBCM uban sa mga misyonarya o misyonaryo nga atong mga kaigsunan. Nga maoy nagwali o nagmisyon, nagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema o sa mga bag-ong membro nga mahibalo na pud nga musulti ngadto sa ilang isig katawo o sa ilang silingan o sa ilang kaparintihan. Ana ra. Aron pahibaloon alang sa kaluwasan. Nginig abot man sa tukmang panahon magkinaunsa man, paningkamuti lang nga nakaambit ka ug nidawat ka sa wali nga Espiritu Santo aron makaambit ka sa timbre o patik sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan ug dili para sa kalaglagan. Munay atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan saon mao man ay gi-record sa Biblia. Diamo lang pong gibasa. Ingon ana nga sistema. Mao na nga ang pagtulon ang PBCM nagawali sukad ni adtong dekada 60, 1967, narehistro sa Securities and Exchange Commission, giparehistro ni Master kay si Master man mao founder, giparehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Ong ingon ana nga sistema og nianang bahina ang misyon sa mga ministro sa PBCM mo pagpahibalo sa mga tao aron ang mga tao masayon nga dunay pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Doon na bagi pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, Brad Israel? Doon na Brad Macarayo. Atong masahon ris nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, gingon, apan gipahigawas na kita, karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita, ngadtos nagulipon ka nato, aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu, ug dili sa ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Magalagad kita sa atong pagbasa sa King James Version, magalagad kita sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu, kining Espiritu mo gawas gini mao kining Espiritu Santo ug diya ta mga lagad. Maura gyapon ang sita sa akong pagkabasahon pero ang Biblia nga akong pagbasahon ang pulong sa Dios. Gingon ini ang pagpahayag. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga ulipon kanato ang atong pagalagad sa Dios karon, sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, dunay pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, bag-ong pagpangalagad sa pagkinabuhi, bag-ong pag-alagad asa diha sa Espiritu Santo. Mauna nga kami walay ko kaulaw, nangalagad mi diya sa Espiritu Santo, asa mi nasakop nga pagtulunan sa pagtulon ang PBC magitukod ni Master. Walay ko kaulaw si Master among gila nga Dios nga Espiritu Santo. Inana raman nga sistema, mutuo man ang tao sa dili, hilasan man ang tao ug sa dili. Dili bali. Daan na nang manlimbawt ang balhibo sa tao. Panahon pas atong Ginoo Kristo. Unsay gisulti dito sa mga dili nagtuo ni Kristo, nangutana man gani atong Ginoo Kristo sa Juan 10:32 o 33. Unsa man niining buhatan nako nga tungod ni inyo kong pagapatyon. Unsay gisulti ni sa mga Hudiyo dito sa atong Ginoo Kristo? Batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili tungod kay ikaw nagpakadios nga tawo karaman unta. Na mo nang giingon sa Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamaugma. Daan na nga ang mga apostoles kung sila'y musulti, dili tanang tao nga makauyon. Dunay mga tao nga di muuyon. Ug ang mga tao nga di muuyon magyaga-yaga dito sa pagwalis mga apostoles. Ug yaga-yagaan mismo ang atong Jesucristo ngano, wa man sila'y pagtuo. Pero sa ilang pagsupak o sa ilang pagyaga-yaga, nahusto ba sila? Ang tubag, nisangko sila sa kabasulanan. Daw karon kay doon na may Espiritu Santong gipadala. O, mao ni. Busa magpabilin ta. Padayon sa imo, kay padayon pod ang mga ministro sa PBCM sa amoa. I-develop ang imo, kay i-develop pod ang namo ang side sa amoa nga among doktrina. Ingon ana nga sistema. Wala pa man ta mo sangko sa finishing line. Walay bisan usa ka buok karon nga makapataas, sigurado pirmado na ni Kristo. Pirmado na sa amahan, kini maoy akong luwason. Naawala. Wagay makapataas kamot ana kay kun na mao ni mubiya ko sa pagka-ministros PBCM. Asa? Wala. Busa nagpaabot pa ta. Magdungan raon niya ta diha na unya nato masulayan inig abot na sa finishing line. Tanan ta karon puros naas paglaom. Pero kung naa sa side sa PBCM, dili kay laom-laom, mao na gyud ang among yung gituohan. Sama sa inyo, mao na gyud ang inyong gituohan.
Pero daghan pa man ngano nga kanunay ta nagwali mga ministro sa PBCM tungod kay daghan pa man ang nakabig. Daghan pa man ang nisulod sa pagtulon ang PBCM. Nagsaka man ang mga membro sa PBCM. Mindanao, Visayas ug Luzon. Na mga membro bago. Nandawat baguhay lang sa Luzon. Ha? Nga mga bago nandawat sila. Gawa sa mga daang PBCM. Ingon ana nga sistema. Busa ingon ni ana nga plastada nga walay lunga. Kung kanus aman mo abot ang gikahadlukan nga dakong kasakitan, wa po'y lunga, wa po'y hunong ang atong pagpahibalo. Sa wali nga Espiritu Santo kay ato ng trabaho namo na nga mga ministro sa PBCM. Ingon ana nga sistema. Basta magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, kung manluluwas ang Espiritu Santong gipadala, may pag-ampo pod nga imong ipahinungod diya sa Espiritu Santo, din imong gialagaran og imong gilauman nga luwason ka inig-abot sa adlaw sa paghukom sa dakong kasakitan, kanang dakong kasakitan uban sa timbre sa Espiritu Santo nga maanaa kanimo. Unsay prueba ni anak Brad Jan nga dunay pag-ampo diya sa Espiritu Santo? Ang prueba ni anak Brad Macarayo, hatara masahon diri sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diya sa inyong balang uyamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busa, nay pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Ang mga nangalagad sa Espiritu Santo, dunay pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Nagalagad diya sa Espiritu Santo, ug ang Espiritu Santo gipaila sa atong Ginoo nga manluluwas. Ang ato namang Ginoo Kristo mo naghatag og dalan ana. Ang ato namang Ginoo Kristo mo ay nagpahibalo. Igo rapod mi, nagpahibalo na sab sa gisulti sa atong Ginoo Kristo. Nga mauna ang iyang gisulti bahin sa Espiritu Santo gipadala. Og sa timbre nga naa nasulat sa Biblia. Kinsa pa man di ay mo padayag sa timbre sa Espiritu Santo. Nga kami man mo ay nagwali sa Espiritu Santo. So trabaho na mo ang pagpaila ni ana, ang pagpadayag. Sa unsang paagi matimbrihan ang tawag mangutana ang mga tao. Unsaon man pagtimbre, kamo mga ministro sa BCM, sa timbre sa Espiritu Santo, ang tubag namo. Pinaagis maayong balita, gibasa na bitaw nato ganiha. Maayong balita may tungod sa kaluwasan sa Efeso 1:13. Ug sa nagpanuo na kamo kanya gitimbrihan mong gitimbre mong gisaad sa Espiritu Santo, unsa matagas may balita una Pedro 1:12. Maayong balita sa Espiritu Santo giwalis mga tao, kaming nagwali. Pangutana, dinhirang nga sistema. Naa ba ay mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo nag-ingon og ang patik ipatik diya sa salabutan og sa kasing-kasing. Espiritu Santo nagpahayag, Espiritu Santo nag-ingon. Unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia Brad Israel? Nang prueba na Brad Macarayo tong basahon des nakasulat sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 15 lapos ngadto sa 16 gingon. Og ang Espiritu Santo usab nagapanghimatuod kanato kay tapos siya nakaingon. Kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila. Tapos niya atong mga adlaw nagaingon ng Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga kasing-kasing o isulat ko kini diya sa ilang salabutan. Ito na. Isulat diya sa kasing-kasing o diya sa salabutan. Asa man nabutang sa salabutan? Nasa agtang. Ingon ana nga sistema. Be, tanaon ta. Brad Lloyd. Unsay kasiguruhan sa tao kung makaambit sa timbre sa Espiritu Santo nga anaam mahimutang sa salabutan ug ang salabutan naa sa ulo, naa sa agtang ug napatik diya sa kasing-kasing. Unsay kabulahanan tan-awon kuno nato diya sa nakasulat sa Biblia ug sa unsa o asa dapit naa bagyod nga diya mahimutang sa ang patik diya sa agtang naa bagyod Brad Lloyd. Naagid ka na Brad Macarayo. Basahan nato diri sa nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 1, lapos na ngadto sa 3. Giyon ka na sa pagpahayag. Tapos niini, nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta, ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayag gikan sa silangan sa adlaw, ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios, og sa makusog na tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta og sa dagat nga nagaingon kanila, ayaw usa ninyo pag nagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan, hangtod ang maulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa,
Dunay timbre sa Dios diya sa agtang. Dunay upat ka mga manulunda, nagpugong sa upat ka hangin, aron way hangin nga muhuyop sa yuta. Giingnan sila, ayaw sa inyo pagdagmali ang tanaman o dagat. Kumakawian hangtod ang maulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan silang agtang. Kung sa English na, giyon sa karon tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia, pagkawala ang tao ni anang timbre diha sa agtang, naa sa salabutan na ipatik, pinaagi sa wali nga Espiritu Santo. Unsay kapalaran? Brad Romis, mga tao nga wala kanila ang timbre sa Espiritu Santo diha sa ilang salabutan o diha sa ilang agtang. Mahiyagong gi sila sa silot, Brad Makarayo. Ato lang basahon ng puriba dinhi sa pinadayag sa iyang kapitulo 9, versikulo 3 hangtod sa 4. O gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta o kini sila gihatagan o gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta o sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan, kana mao'y nakasulat sa Biblia, ayaw ninyo pagdagmali ang tanaman, gingon, nga gawas lamang sa mga tao, nga walay timbre sa Dios diya sa ilang agtang. Maura na ang mahiagom. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sa pagpangdagmal unya, pag-abot ni anang dakong kasakitan. Importante ang timbre sa Espiritu Santo. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Hinuktukin ninyo sa makadaghan. Kanunay namo na nga gibalik-balik sa iri. Ang bahin sa kasiguruhan nato magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Karon, kanang gitawag og dunay gitawag nga mikayab sa diya sa silangan. Manulunda. Gitawag og sa English og angels. Pila ba kamatang ang angels, Brad JG? Aduna kanay duha ka matang sa anghel o manulunda, Brad Makarayo, nga ang usa adunay unod ug bukog ug ang usa walay unod ug bukog. Ug ato nang puribahan, Brad Makarayo, diri sa The Holy Bible containing the Old and New Testaments, authorized King James Version with explanatory notes and cross reference to the standard works of the Church of Christ of Latter-day Saints, published by the Church of Christ of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979, with Bible Dictionary page 608. Angels, these are messengers of the Lord, and are spoken of in the epistle to the Hebrews as ministering spirits in accordance with Hebrews chapter 1 verse 14. We learn from the later day revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord, those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa to pa, mga anghel kini sila, ang mga sinugo sa Ginoo, ug gisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebrewhanon nga espirituhanong sinugo, sumala sa nakasulat sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 14. Nasayra nato gikan sa kaulahiang adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka matang sa langitnong binuhat nga nag-alagad sa Ginoo kadtong mga espirituhanon ug kadtong adunay mga lawas nga unod ug bukog. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay duha ka mata nga anghel o angels, messengers of the Lord. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kana mauna siya ang gitawag dunay espiritus kahimtang ug duna poy walay unod ug bukog. Mao to espiritus kahimtang ug dunay unod ug bukog, taos kahimtang. Mao nang sama ni Juan nga Bautista. Kung kuwaon natong sample, pagbasahon nato ang unang hubad sa King James Version sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod bersikulo 11, nag-ingon si Jesucristo, ang atong Jesucristo nga si Juan nga Bautista manulunda. Pero tao sa kahimtang si Juan nga Bautista. Pero giingon sa atong Jesucristo nga manulunda. Kana ang prueba nga ang manulunda sinugo sa Dios. Tao ka man nga sinugo ka sa Dios, sinugo ka sa Dios, gitawag kag manulunda. Gipadala sa Dios. Mao bitaw nga katong upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Sa pagtudlo ni Master diri kanamo, mao kana ang upat ka mga presidente sa upat ka mga nasod nga nag-atbang. Ingon ana nga sistema. Pruibahan sa nato. Dunay kay sa nabasas nakasulat sa Biblia, dunay upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin. Aron way hangin nga muhuyop sa yuta. Unya duna poy manulunda nga mikayab sa silangan sa adlaw. Nagdala sa timbre sa buhi nga Dios.
Sa makusog nga tingog gisinggitan niya ang upat ka mga manulunda ayaw sa pagdagmali ang tanaman ng dagat o ang mga kawinhangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Kinsa ang unsang timbriha, timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrihan ang tao, pinaagis wali nga Espiritu Santo. Naapa di ay sa wali sa Espiritu Santo ang nagapugong. Ha? Tungod kay wala pa susama nga gitagod-tagod sa pagwali sa unang panahon ang dapit sa Espiritu Santo nga ang pagpamatuod Espiritu Santo yon kay gitagna panangdaan sa mga apostolis nga dunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo sa unang Pedro 1:12. Ingon ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Atong pruibahan. Doon na bagyo'y mga sinugo diya sa nasod Brad Israel kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Doon na Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 32 gingon. Busa unsa may unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod nga gitukod ni Jehova ang Sion. Ug kaniya ang ginasakit sa iyang katawan ana mudango. Busa sa nakasulat sa Biblia, doon na dahil sinugo sa nasod. Pagbasahon sa English, giyon sana na pagsulti, Brad Yisrael. Gitawag na sila Brad Makarayo og messenger of the nation. Diya, maura gyapon nga sitas sa apan ang atong basahon English version gingon. That shall one the answer the messenger of the nation, that the Lord hath founded Zion and the four of his people shall trust in it. Busa sa nakasulat sa Biblia, messengers of the nation. Kanang gitawag sinugo sa nasod. Kinsa kana sila? Mao kanang mangulo ba, mumando sa mga kasundaluhan alang sa panggubatan. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Atong pagkabasahon ng pruiba din sa nakasulat sa Jeremias sa iyang kapitulo 49 bersikulo 14. Ako nakadungog og mga balita gikan kang Jehova og usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagingon managtigom kamo o umadto kamo bato kaniya o manindog sa panggubatan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga ang giingon sa Biblia nga mauna siya ang gitawag og mukuman o maoy mangulo mumando sa mga kasundaluhan aron moadto sa panggubatan. Gitawag na og commander In chief. diha sa tan-awon ko nato sa Philippine Constitution ang bahin sa presidente Brad Lloyd. Ato kanang tanawon diri sa nakasaad sa Philippine Constitution, Brad Makarayo. Nakasaad ka na sa Article 7, Section 1 of the 1987 Constitution, best executive power on the President of the Philippines. The President is the head of state and the head of government and function as the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. Mao ka na ang nakasaad, Brad Makarayo. Busa, bisag diha lang sa Philippine Constitution, tin-aw na nga ang presidente mao gina siya ang mangulo, mao gina siya ang labaw sa tanan sa mga military bisan pa sa uban nga mga armadong kusog nga anaa sa maong nasod. Kana siya nga sistema. Busa sa pagtudlo ni Master, kanang upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, mauna siya ang gitawag og mga presidente sa upat ka nasod nga nailhana. Una, Amerika, ang iyang sa pagtudlo ni Master, diri kanamo, ang iyang kakampi, ang Britanya, og ang kaatbang pod, China, og ang Rusya. Ingon ana nga sistema. Nana, makita na nato kung saan na ang plastada. Ang mga gilantaw-lantaw na nato karon sa Facebook ug sa YouTube. Ang ato pangandamanan. Munay giingon ayaw sa pagbuhi ang hangin nga gikuptan. Unsa nang hangina? Giwali na mo niadtong miaging Domingo sa Jeremias kapitulo 4, bersikulo 11 hangtod bersikulo 13. Init nga hangin nga mo abot sa yuta. Ang dala ni ana mao tong mga mahisamas karo nga mahisamas alimpulos ang iya mga karo og ang iya mga kabayo nga matulin kaysa agila. Moabot pagbuhi na ni anam, pag-abot niya na makusog nga hangin. Munay giingon sa nakasulat sa Biblia og unsa po nang gitawag og ang dala ni ana mao tong matulin kaysa mga agila nga mulupad. Kung unsa na diya sa World History by Buwak Lawson og ni Anderson gitawag nag aerial cavalry. Mo na may eroplanong igugubat
nga makita nato inig abot ni anang panahon na. Makita nato ang gipakita sa Facebook o sa YouTube na ang mga eroplanong igugubat iyon ana nga sistema. Daghan ang gipang-andam na alang sa umaabot nga maunang dakong kasakitan nga palaboto nato. Maunang dakong kasakitan nga lain na pod nga plano sa Dios nga ang tao iyang laglagon. Unsay prueba ni ana Bradjan? Ang prueba ni ana Brad Makarayo. Ato ra masan diri sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Akong pag-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Yuwa. Akong pag-uton ang tao ug ang mananap. Akong pag-uton ang mga langgam sa kalangitan ug mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Hiuba. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, plano na pod sa Dios, laglago niya ang tanang mga butang na siyuta, apil ang tao ug ang mga butang. O mao nang giingon, katapusan sa tanang butang, dadon sa Dios ang mga binuhatan sa tao matarong og dautan. Puohon sa Dios ang mga tao, asa kadto ang mga tao nga nagbuhat sa pagkadautan. Mao'y mahiagom sa paglaglag sa naong sayuta. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang prueba niya na Brad Macrayo atong basahon sa Isaias sa iyang kapitulo 24, bersikulo 3, ikama nato sa 6. Ang yuta pagahimon nga walay sulod gayod o pagalaglagon gayod. Kay si Hiuba maoy nagsulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta o silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sadan. Busa ang pumuluyo sa yuta nga sunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Busa, diutay lang ang nanghibilin. Tunglo nga musunog sa yuta magkapahimong walay sulod. Dunay mahibilin ang katong mga naas pagkamatarong ug ato namang nabasa kaganiya sa Biblia. Mao man na ang atong gibasa kaganiya, unsa man na? Mao na ang gitawag nga anaa ang timbre sa Espiritu Santo. Mao na gibasa nato kaganiya. Alang sa kaluwasan ang timbre sa Espiritu Santo. Brad Lloyd, ikapila bang tunglo ang sunog sa yuta? Ikatulo ka ng tunglo, Brad Macarayo. Basahan na itong prueba sa unang hubad sa King James Version niya ang pinadayag ginatawag og bugna o Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta karon sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Miagi nang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulong tunglo maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo day, unsa ang ikatulong tunglo nga mosunog sa yuta, Brad? Jisrael. Mao ka ng kusog sa gubat Brad Macarayo o gubat Brad Macarayo. Yang prueba atong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 gingon, tungod ni iyang gibubo sa ibabaw ni ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasalaob kaniya sa iyang maglibot apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ikatulong gubat ang giingog, ikatulong tunglo nga mosunog sa yuta. Mo na mulaglag, mo nang giingon sa ato si Kristo dakong kasakitan. Ang ikatulong gubat sa kalibutan. Nganong dakong kasakitan? Naa ba kay kataguan sa panahon nga gipalunupan ang kalibutan? Wala. Dito rin katago sa sulod sa arka. Pero di gani ka nakasaka dito sa arka, dito sa lawak ka na sa arka, nasiguro ka. Disgrasya katong tubig. Maugya po ni ikatulong gubat sa kalibutan. Walay kadaganan ang tao. Nga naman, og dunay maghunahuna, na ay nasod nga pinakasipti, nga didto ka mutago, sa tinuod lang pagkaistorya, daan ang nakasulat sa Biblia, bisag asa pa kadagan. Wa gyoy kadaganan ni anang panahona. Samas tubig nga wala gyoy kay kadaganan. Niya, tan-awon ta ang giingon sa Amos nakasulat na daan, kapitulo 9 bersikulo 3 ug 4. Bisan pa sila magatago sa ilang kaugalingon didto sa kinatumyan sa Carmelo. Pangitaon ko sila ug kuhaon ko sila gikan didto ug bisan sila taguon gikan sa akong pagtan-aw sa ilalom sa dagat didto suguon ko ang tagiwalo. Og siya magapaak kanila. Sa nakasulat sa balang kasulatan sa 2, unsay giingon? Bisan sila magakalot ngadto sa Siol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot og bisan sila magakalot ngadto sa mukatkat ngadto sa langit. Sa pagmukatkat sila. Unsay giingon? Gikan didto yudyuron ko sila. Kun doon na may nagunahuna mulalin siya ngadto laing planeta. Amo na giingon, pagkatkat naman na dito paingon sa taas. Yudyoron man kuno ka sa Dios. O bisan pag kunog dito sa tumoy, bukid magkalot kuno ka, ay bisan pa dayang magbuhat kag underground. Kay ang sistema mo ginhawa man gyud ka.
Ang problema karon inighanggab nimo sa paginhawa nimo og buhian na ang bomba nga kanang bombaha hilo. Di ang atong hanggabon nga hangin hilo na, makadaot na. Kutob sa mo ginhawa, muhanggab kita na. Mao pod nga kutob pod ni adtong mo ginhawa panahon sa lunop, di na gyud ka ginhawa sa dihang gilunupa na ang ibabaw sa naong sa yuta. Mao gyapon. Pag ang hangin ibutang na, diha ang hilo, munay giingon, dili na makaayo. Pasalamat ta karon kay libre pa ang oxygen gihatag sa Dios nga mong hangin. Pero moabot ang panahon ang oxygen nga atong gisaligan na kita nabuhi. Nga atong sulod gawa sa atong ilong moabot ang panahon makadaot na ug mupatay na sa tao pag abot ni anang panahon na. Ang problema kung wala ka nakapangalagan sa dapit sa Espiritu Santo. Basta ang kaluwasan dili na arka karon. Ang kaluwasan mao na diya sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 kagahom sa espada. Luwason ka panahon sa gubat o sa gutom og kamatay. Unsa nang espada nga pinagis gahom ni ana, luwason ka kung magkagubat man, maabot ikatulong gubat sa kalibutan. Efeso 6:17 mao ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo sa gitawag ang pulong sa Dios nga translasyon. Kana mao ang nabasa nato. Busa mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Wala naman kami oras. Among panghinauton o among gipanghinaot nga inyong nasabtan ang mga kamatuoran nga among gipadayag diha kaninyo. Nga inyong timbang-timbangon ang mga gipahayag namo diha kaninyo nga nakasulat sa Biblia bahin sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Aron sa ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop sa pagtulon ang PBCM sa dili pa moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Nakaambit na ang tao sa timbre sa Espiritu Santo o sa pagpangalagad sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa mga tao. Dinhin lang kami kutob sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kinyang inyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Iniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug ganun isab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Robert John Maturan ng Piedad. Inisab si Brady Romira Macamus. Kayusab si Brother Gisrael Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ngayong gabi kanatong.